May muntag mga ga. Another day, another life, another blessing na sa no. Karon day 4 sa itong pagkarakitero no. Atay ko anay. Nakita na amigo. Pa! Sparkle be. Pa! Dito. Si Babe naman to, ito gimon. Nagkastorya. Di pa mapalit po. Basin mapalit na siya pohon. Ato lang na siya sige pangay sparkle. Karon pa daw lang gaga diso no. Namaga hita pa kayong dano kay bagura ni init. Uwan kay gabi eh. So, rest lang gaga. Una kay tulo ka kabuligo daong na na. Bumabaya kay bisan Namaga. Wag gi may duty nga kuan. Wa mi nalit. Akator ring unang adlaw. Moro tay sayo me. Karon mo nante kimilitan eh. Ah, dako kay salary deduction dito. Ang dalan nga nindot basta mag-uwan. Itaka gid basta mag-uwan terus muam nga gay. Saon gani no? Amo ni pasiminto pon. Siminto tani ga. Na namin diri ga. Ambot namin mga ga. Tay, late na po noy. Salary deduction lang ay. So ako tapon may bahas mga ga. Para kuan eh, para sa no, para kuan na gron no. Flooring gron or para basta masahonon ni siya pa dong. Masa na po ni Jibo yan eh. So, maghakot sa mga ga kay para kuan na may daghang pundo dito ba so. Kapoy po ko na. Kapoy po ko. Sakit ako buko. Ikaw sakit mo? Maol. Ha? Pamaol no? Pero lamig yung pamaol. Kaya ma-feel mo nga fit mo lawas ba? Ka-feel pa man kag pamaol. Motor break sa mi mga ga, kay na tado. So, anak nindot sa usahay og malit ano. Kay pati ang malit pero nasa nindot usahay. Wa mi katabag hakot sa kahoy. Nagakot ay. Do. Pita ga. Ay piansa ga, hapit na. Paksi ang kahoy mga gaw. Oh. Mga ano yung mga ga kay may budyong na. Gusto kayong budyong sa alas 12. Buhay sa mga kajut mga ga kay nakuman si Juno kuan. Taod para sa atop niya. Murag aksyon sa kapaksit ang mga baga sa hinakutay ba sa kanamin nako to. So bago to magkaon nga gano, ha? DIY toothpick ko, ninugig toothpick ko. So wasa ko nilingkod dos duyan no kay pares. Way lami lingkuran. So kaso dere. Relax ta paabot sa budyong para law na mga ga. Ay aksyon nagkapaksita nga baga noy. Ni John. Aksyon nagkapaksita baga. Daan ako. So na budyong na pud mga ga, law na. Murag kadyo tram kay ko ni higda dere. So wakto basic ra ta. Trabaho. Rareng dan sanga dong. Asama ng martilyo. Mado. Hakot. Ha? So hakot magbalik og basa nga para daghan og kuan. Pundo para flooring no. Dara. Gahe minasa. So bahos mi. Belian diri na papa, wala pa. Aga. Hay. Apa yang terbawa aga Subscribe na mo ga.
Could it possibly be you and me? Dah, ijuk yo. Ijuk yo. Dah, kena. Lubat mga ga. Lubat ko. Lubatan ko ande itong cellphone. Bila sa ka-charge din no, pwede ra mo-charge no. Pwede ra mo-charge no. Nah. Charge ta mga ga, charge ta kay lubat. Snack tag biko mga ga. Risa na to kuan. Sprite na, ako kay Sprite to. Kaon mo og biko, bahala mo mo'y bibi ko. Sana man. Subira na biko. Kaon sa mga ga. Wala ka ng drum na yun. Taho pre din na na eh. Drum sa margarin. Taho pre limpyo na. Taho pre may limpyo na. Itong mga mantika, may ito. Nyay, kahumanan. Ano pa? Iswayan ako permiro. Akong kinamot na kanang kabuna na ko. Wang, hindi ka mutol. Diba ako ra kanang Awala gikuan. wa ko Pakit. oh. Basta kay Pilit kayo. Mantika. Tuwa gitu. Nalimpyo mo gitu. Nalimpyo gitu. Pero lapot lagi ko. Yeah. We're going home mga ga. We're going home. Da, gibutang. Diyan ko. Naganagal ako dako lagi mga ga. May lagwang project. Mauli na mi. Tinding ay. Traffic ay. Traffic sa bukid. No? Stranded. Traffic sa bukid mga ga. Gamay-gamay lang gini eh. Masunod si Mana. Nakakit na man. Okay kayo. End of contract na ito. Ariana! Ang aga. Ikan trabaho. Oh, nana po trabaho sa gata no? Da, asa? Bayang ro? Ha? Rubi ko. Ha? Bugat yo. Ako nana. May kanan ma. Nanay sudan. Magluto ba? May paan pagkausa. Ah, ay ko lang. Ay ko. Gutom kayo ga. Mga ga, gutom kayo gikan. Trabaho. Ligamo sa mandiri mga awon mi. Ang tiil, abot na sa portahan. Ana may gamay ng improvement mga ga. Oh. Ana may lamisa oh. Dilala mi sa sahog nagkaon sa naman. Wala na ako may napuno ba? Naman puno bata oh. So, mga gano, mga awon mi diri nya. Dayon gila mo ang kuan. Birthday ba? Birthday ko. Dayon na mong plano ni Doji Boy nga maglamo ko numeron. So, sakto na ron tipang huwa kay gabi na. Pwede kita gito. Hindi ka makakuus kaling da eh. Sige. Pila ka kaon hulot ako. Siya tigawan sa lawas, siya tigawan sa ako. Oo, ikaw. Yeah, Ikaw po, diyan mo kaluwa. Basta makikibanda siya yeah, lawas rin. Plastic ga. Wahi may kaon mga gano kaya nag-order mi dito sa kuan. Among silingan. Ngay, order na ngay dito dai. Sana man. So, mo sa tanang karong adlaw mga gano, di pura sa atong pagkarakitero. Kani ba? Bata nagpurisyo dito ay. That's all for today. Anay out. Bye-bye. Sabi ni